Majesty's Australian Ship Stewart, usa sa mga Navy ship sa Royal Australian Navy, mibisita din sa Sugbo. Pito sa kapin sa gatos ka mga crew ni ini mga Filipino-Australian. Si Luan Mirundina sa report. Gihulagway ni Commander Luke Ryan, ship captain ang Her Majesty Australian ship kon Hima Stewart nga usa ka long-range frigate nga may katakos alang sa air defense, surface ug undersea warfare. Laki pusab ang surveillance, reconnaissance ug anti-ship missile defense. Gawas ni ini adunay advanced air and surface surveillance radars, omnidirectional hull-mounted sonar ug electronic support system ug adunay state-of-the-art nga combat data system. Gisuroy ang Cebu Media sa pipila ka mga dapit sa Hima Stewart sama sa control room, sa ilang shower room ug bisan gani sa kwarto diin sila mga tug. Adunay wardroom nga magsilbi nilang buhatan. Participating in very large battles, so we carry the name today to honour the legacy of those Australians that have gone before us in manning our ships in time of war and in times of peace. Lakip sa gipakita sa Australian Navy mao ang Seahawk helicopter nga adunay gipaligon nga anti-submarine, anti-surface warfare ug katakos nga mopahigayon og search and rescue operation. At the front here we have an MTS turret, so that's a multi-targeting system. So that's got a forward-looking infrared camera, it's got a day camera, so a video camera. Samtang usa sa pito ka mga Filipino-Australian sa Hima Stewart mao si Darren Cruz, kinsa duha ka tuig na nga nahimong crew. First time ko po to bumisita sa Pilipinas after 9 years. Samtang nakasuroy lang kadyot si Ryan, uban ang mga crew sa Hima Stewart sa Dakbayan, apan wa makakaon sa kinaham nga lechon sa Cebu. Misalmot ang Hima Stewart atol sa ika-75 nga kasumaran sa paghandom sa Leyte Landing niadtong Oktubre 20. Ug mga adlaw, mubiya na sila sa Sugbo. Uban ni Mel Colmenares, Luan Mirundina, Balitang Bisda.